Samuel Kapitulo 10 versikulo 7. Buhata ka na sa diya nga maabot kanimong mga ilhanan. Nga ikaw magabuhat na sumala sa itubot kanimo sa higayon. Kaya ang Diyos magauban kanimo, di ba? Sumala ka sa itubot sa higayon sa imo. O niya karon ang Diyos mo yung nagapanalangin, di ba? Naghatag sa panahon, higayon, aron kita makaalagad nato sa Dios, di ba? Makabuhat unang Samuel Kapitulo 10 versikulo 7, di ba? Usa nga salamat kay sa Ginoo sa nagkalain-lain nga mga kaiglesiyahan. Gani karon, salamat kay sa Ginoo nga nakaabot kita nga walay kakulian, safety ug ang Dios nagagabay sa atong mga buluhaton ug mga biyahe nato. Salamat kay sa Ginoo nga dinhi nga dapit dinhi nato gipanag-usahan ang grasya o panalangin sa Ginoo. Salamat kay sa Dios. Pahimutang ta labos na tanan ang pagpatalingo kayo sa mga planong pulong sa Ginoo, ba? Ang katuyuan 2 Timoteo 3:17 aron ang tawo sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Bamo na katuyuan ngano gatuon kita pag-ayo sa pulong sa Ginoo. Kay gisultian niya matinunan Juan 8:31-32 kun kamo pabilin sa akong pulong nan kamo tinud gayud nga akong matinunan. O kamo may balos kamaturan kang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan. Busa nga salamat kay sa Ginoo ang Dios mo'y nagapanalangin antod ning orasa, di ba? Ni atas pag tuon o pagpatalingo kayo sa mga planong pulong sa Ginoo. Hallelujah. Gan kumus pagpanindog atong patalinghugan ang pulong sa Dios. Roma Kapitulo 8 versikulo 17. Roma 8:17. Roma 8:17. O nga kung kita mga anak nan mga manununod di ay kita, mga manununod sa Dios ug mga isig ka manununod uban kang Kristo, kung moantos man kita uban kaniya aron pagahimayaon usab kita uban kaniya. Amen. Dalay ko itong mga Dios, idungan yung ulo makampo kita sa Ginoo Lord. Dining orasa sa sayos kautuan ikaw magapanalangin mo sa imong pulong o Dios. Ginamit ang imong uli po ang Pinag Espiritu Santo magpadag sa mabutang tinagog imasabtan ang imong pulong o Dios mahuwat sa among unang kasing-kasing. May meron na mong kabayan sa mong pag-alagad na kanimo. Ang imong pulong dili mobalik kanimo walay kapuslanan kundi kini mo gahom sa matag usa kanamo nga tungod nini imong gipadala. Dalay kun ka walay katapusan. Salamat pinagis mo ngalan og Ginoong Hesus. Amen ug amen. Hallelujah. Balik kamo sa paglingkod ug salamat kay sa Ginoo. Ang Dios nagapanalangin kanato labaw sa tanan. Dugang puso ug dugang lugway sa kinabuhi. At niyaning simana sa bunso ng among pagserbisyo sa patay. Ikan sa Domingo, sa Martes, Merkulis, banuban kami sa kaigsunan. Binson, uban sa mga kaigsunan kasisang sa Malaybalay. Salamat kay sa Ginoo dito mi sa Silai. Antod pagabot to sa minteryo, mao gihapon paabot sa pulong sa Ginoo. Unay kahimtang taliwala sa kabilar, kabudlay. Ang Diyos nagapanalangin ng tanan nga nagmalampuson ang mga buluhaton. Usa nga salamat kay sa Ginoo nga hangtod dining orasa ang ako na usab kita atubang mga buhi atubangan sa Dios. Palakpakan nato ang ngalan ni Ginoong Hesus. Hallelujah. Diba? Salamat kay sa Ginoo ang Dios nagapanalangin nga kitang tanan niya pa karon makusganon nga nag-alagad sa Ginoo. Kagabi dito kami sa sakop sa Kibinton. Ba sa to nga lugar ato dito sa inyo bro? Kawayan. So dito kami kagabi sa Kawayan. So paulinon ta kami naplatan pa nga mong sakyanan. Okay ra gyapon panalangin sa Ginoo. Nga balag nakalapok wala mo gitay rason. Di ba? O tay rason nga di nato alagaron ang Ginoo. Kay diha sa mga pagpangabudlay, diha manang sumala pa sa pulong sa Ginoo nga ang pag-antos o mga atong pagpakigbisog diha nato masukod unsa kadako atong gugma sa Ginoo. Di ba? Sa akong nabasa matud pa, the sacrifice is the measure of love. Di ba? Mo na akong nabasa nga amoy sukod sa atong gugma diha sa Ginoo kanang pag-antos. Di ba? Kanang pag-antos kana matud pa sa Pilipos 1:29 ay katugot alang kaninyo nga tungod kang Kristo dili kay igo lang kamong mutuo kaniya. Di ba? Kundi manag-antos usab tungod kaniya. Amen, di ba? Now, matod pa sa pulong sa Ginoo. Nga itong gibasa, itong gipatalinghugan, sumala pa sa pulong sa Dios. Nga nagapamatod, o nga kung kita mga anak, nan mga manununod di ay kita. Praise the Lord. Kinsay mga anak sa Ginoo, dere pataas ang kamot. Ha? Wala kadungog ang taga-kusina, no? Kaya murag wala sila nagpataas. Lagi. Praise the Lord. Nga matod pa sa pulong sa Ginoo, o nga kung kita mga mga anak man, nan mga manununod di ay kita. Mga manununod sa Dios o mga isig ka manununod uban kang Kristo. Kung muantos man kita uban kaniya nan pagahimayaon usab kita uban kaniya. Praise the Lord. Hallelujah.
Nagpasabot sa atong pagkinabuhi dining kalibutan na ang Dios nagtagana alang kanato. Mga manununod kita kang Kristo. Now si Jesus Christ, tungod sa iyang dakong gugma alang kanimog kanako, miani siya sa kalibutan. Amen. Miani ang Dios sa kalibutan. Dili aron siya pag-alagaron, kundi sa pag-alagad. Amen. Ang Dios, tungod sa iyang dakong gugma alang sa matag usa kanato, mitugyan siyang kaugalingon. Unya siya kayo, tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, siya ang nagwali. Mateo kapitulo 4 bersikulo 17. Namatod pa sa pulong sa Ginoo na ang Dios nagwali siya, nagpamatuod sa iyang mga pulong. Now alang kanato nga naiabutan sa katapusan sa kapanahunan. Dilibot pasabot kay manununod na okay na. Pwede lang maglingkura na lang kita. Praise the Lord. Kay matod pas pulong sa Ginoo kinahanglan magabuhat kita sumalas kabubuton sa Ginoo. Amen. Ang Dios nagpangabudlay siya. Mateo kapitulo 4 bersikulo 17 basa ang pulong sa Ginoo. Sugad ni adtong higayon na si Jesus misugod sa pagwali nga nag-ingon. Pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Dili basta-basta Dios siya ang nagpakatao. Nga sumala pa sa pulong sa Dios, sugad ni adtong higayon na si Jesus misugod sa pagwali nga nag-ingon. Pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. Nagpasabot ang pulong sa Ginoo, gi-offer niya. Doon natay panulundon dito. Gi-offer niya o isusin niya matag usa kanato, matod pag-ani sa pulong sa Dios. Kinsay muadto tungod og alang sa Ginoo. Praise the Lord. Kinsay muadto, mao nang gitawag nga here I am. Kinahanglan i-offer mo ang imong kaugalingon. Amen. Gitawag matod pa the calling of God. Ang pagtawag sa Dios kanimo kanako. Mao ni pinaka-importante nga bahin tungod kay nganuman. Dili gusto sa Dios nga ikaw ray maluwas. Dili gusto sa Dios ako ray maluwas. Amen. Gusto niya matod pa 2:3 bahin siyang saad ang Ginoo dili langay-langayan. Yan ang paglangay-langay nga mo'y pagsabot sa uban. Hinuno siya mapainuman kaninyo wala magtingwa adunay mahanaw. Wala gid siya magtingwa adunay mahanaw. Mao man ang pulong sa Ginoo Isaias kapitulo 6 bersikulo 8. Matod pas pulong sa Ginoo. Kinahanglan i-offer mong imong kaugalingon kinsa mo adto para sa Ginoo. Praise the Lord. Basa ang pulong sa Dios. Og nadungog ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon. Kinsa man ang akong ipadala? O kinsay mo ato alang kanamo? Praise the Lord. Unya mingon ako, ani ako padtua ako. Kinsa man mo adto para sa Ginoo? Kita. Praise the Lord. Kinahanglan i-offer mo ang imong kaugalingon. Nasubo ang Dios sa diya nga nakita niya mga katawan sa mas karnero. Manang isalaap o matod pa niya nga way mga magbalantay. Matod pa Isaiah 53 bersikulo 1, kang kinsa man ikapadayag ang bukton sa Dios. Kang kinsa man. Mao nang sumala pa sa pulong sa Ginoo nga importante matag usa kanato. Nga matod pa sa pulong sa Dios una, ikaw gayud mismo imong kaugalingon. I-offer mo ngadto sa Dios alagaron ko ikaw. Amen. Basagan niya ang pulong sa Ginoo. Isaiah 53 bersikulo 1. Kang kinsa man ikapadayag. Kinsa ba'y nagatuo sa among balita? O kang kinsa man ikapadayag ang bukton sa Ginoo. Amen. Kinsa ba'y nagatuo sa among nakita? O kang kinsa man ikapadayag ang bukton sa Ginoo. Kadaghanan sa mga tao aw dili ko. Sa ako lang sa una, ako pawalihon din magyud ko na matutok. Diri ko maglingkuran dunay lingkuranan dir sa una. Di ko ni kalimta. Sa diya kasuguon ko sa pastor, ay inon ko siya, dili ko mulingkod ra ko diri. Mao may akong ganahan. Pastor, ugma sa brado, ugma sa Domingo ikaw mag-Bible study, dili ko. Magitara ra ko diri. Nga ako'y magbuo. Apan sa diya nga nasabtan ko ang pulong sa Ginoo. Nga din dili dahil pwede. Nga mo balibad ka sa Dios. Si Moises bitaw, sa diya ang gitawag siya sa Dios. Matod pa Exodo kapitulo 4 bersikulo 10 paingon sa 12, dili ako. Dili ako mao ang tawo maayong manulti. Yungit ako. Dito nasuko ang Dios. Kinsa may naghimo sa tao? Nga man ibalibad siya, kinsa man ako. Di ba? Nga matod pa ni Moises nga dili ako mao ang tao. Basagan na sa Exodo kapitulo 4. Paingon sa 12.
ug si Moises miingon sa Ginoo, Oh. Ginoo, dili ako ang tawo nga madinihong musulti, madanihong musulti bisan hangtod karon. Amen. Bisan sugad nga ikaw misulti sa imong ulipon. Oh. Kay ako mahinay nga mamulong og yungit sa dila. Amen. O ang Ginoo mitubag kaniya, kinsa man diay ang nagbuhat sa baba sa tawo. Oh. Kung kinsa ba ang nagbuhat sa tawo nga mama, kun bungol, kun sa makita, kun sa buta. Oh. Dili ba ako man ang Ginoo? Right. Usa karon lumakaw ka, kay ako magauban sa imong baba o magatudlo kanimo kung unsa ang imong ikasulti. Praise the Lord. Wala mahimuot ang Dios. Sadya nga ni-react si Moises. Kinsa man ako. Dili ako ang tao mong madalihon manulti. Yungit ako, hangsan hangtod karon, di pa matud-an pa niya Ginoo nga ang Dios nasayod man sa tao. Di ba? Juan 2:25. Ang Dios wala na magkinahanglan nga pangimatud-an pa siya may tungod sa tao. Kay nasayod man siya kung unsay anaa sa sulod sa tao. Mauman gani nga matud pa sa pulong sa Ginoo. Wala may muot ang Dios sa diya nga si Moises matud pa niya. Yungit ako, di ako maayong manulti, di ako maayong magwawali. Unsay gingon sa Dios, kinsa man naghimo sa tao. Di ba? Mao nang gingon sa pulong sa Ginoo. God is not calling the perfect, but those who are available. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpasabot nga ang Dios wala magtawag o nangita sa mga taong walay kasalanan, kundi kadtong mga taong andam musunod ug mubuhat. Maunay gipangita sa Dios. Kadtong andam musunod ug mubuhat sa buluhaton para sa kaymayaan sa Ginoo. Amen. Namatod pa sa pulong sa Ginoo, Lucas kapitulo 9 bersikulo 23. Og siya miingon sa tanan, kinsay puot musunod ka nako. Basagan niya ang Biblia. Lucas kapitulo 9 bersikulo 23. Samtang nagapaabot kita sa Dios nga atong gialagaran. Balik basa. Ug siya miingon sa tanan, kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon, ug magpas-an sa iyang krus matag adlaw ug magasunod kanako. Praise the Lord. You deny yourself. Importante magdumili ka sa imong kaugalingon. Mga manununod kita sa Dios. Amen. Glory to God. Og siya mingon sa tanan. Tanan gayon apil ko. Ayaw pag-ingon wa katag adlaw. Amen. Ug magsunod ka nako. Praise the Lord. Hallelujah. Ingon ana diay. Samtang nagapaabot kita sa Dios kay kita mga manununod man sa Dios. Amen. Kay matod pa kaniya sa Lucas 14:27. Kay bisan kinsa nga dili mo pas-an siyang cross. Basagan ni ang Biblia. Bisan kinsa nga dili mo pas-an sa iyang krus, ug dili mo sunod kanako, dili siya mamahimong akong tinun-an. Unsa diay? Unsay kingon sa pulong sa Ginoo, bisan kinsa nga dili mo pas-an sa iyang cross. Ug dili mo sunod kanako, siya dili mahimong akong tinun-an. Nagpasabot unsa man day ang cross sa Kristohanon? Problema. Paglutos. Sa pa? Patantos. Diba? Pagtuman sa kabubuton sa Dios. Diba? Kung sa inyo ni Apostol Pablo, kung gikawali kuman ang mayong balita, kini wala maghatag kanako. Kung sa to, unang Korinto kapitulo 9, 16 o 18. Kay alaot ako kung dili ko iwali ang mayong balita. Mamanusap kita. Praise the Lord. Hallelujah. Basagan niyang pulong sa Ginoo. Busa unsa man lang di ay ang akong balos. Maulang kini nga sa akong pagwali ang maayong balita igahatag ko nga walay bayad aron dili ko kapahimuslan ang akong katungod sa pagkamagwali sa maayong balita. Padayon. 19 ay Sugod sa 16, 18. Kay kun ginawali ko man ang maayong balita, kini wala maghatag kanako og hinungdan sa pagpasigarbo, kay mapugos man gayud ako sa pagbuhat niini, ingon nga akong katungdanan. Alaot ako kung dili ko igawali ang maayong balita. Kun buhaton ko kini
sa kinabubuton ako magadawat og suhol, apan kun dili sa kinabubuton sa gihapon kini gikatugyan kanako ingon nga pinialan, busa unsa man lang diay ang akong balos, maulang kini nga sa akong pagwali ang maayong balita igahatag ko nga walay bayad, aron dili ko kapahimuslan ang akong katungod sa pagkamagwali sa maayong balita. Mao na ang Kristohanon muwali gayon. Amen. Amen. Ang Kristohanon muwali, ang manununod kan Jesus Christ, kinanglan muwali gid sa pulong sa Ginoo. Niatas kay napos nga kapanahunan. Kamatod pagas Mateo kapitulo 9, 35 pahingos 38, nga sa diha nga si gisuroy ni Ginoong Hesus ug nakita niyang mga tao nga masulupon, nga samas karniro walay magbalantay. Ilabihan. Namatod pa kayo sa pulong sa Ginoo nga daghan ang anihon, panjutay rang mamamumuo. Basagan yung pulong sa Ginoo. Mateo kapitulo 9, 35 pahingos 38. Og ang tanan nga lungsod og mga balangay gisuroy ni Jesus nga na nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga og nagwali sa maayong bahilita mahitungod sa gingharian og nag-ayo sa tanang mga sakit og sa kaluyahon og sa pagkakita niya sa panon sa katawhan naluoy siya kanila kay sila nangalibog og na nagsubo sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Unya mingon siya sa iyang mga tinun-an, daghan unta ang anihon apan diutay ra ang mamumuo. Busa pangamuyo kamo sa Ginoo sa anihon nga makapadala unta siyag mga mamumuo ngadto sa iyang anihon. Dili basta-basta. Dilibot pasabot ay okay na ko Wala di na sila gila maluwas. Di ba? Dili ni basta-basta. Sa diha nga sugod na ang buluhaton dito bisa silai. Nanay mga hubog. Apit na ko magsugod og wali. Matod pa na itong sa kadato dito. Matod pa niya, ipansultian niya itong mga tao tungkol kay mga gahi mo itong matawanan dito. Bubuton gani ninyo kinikaron. Pasensya lang kahit ako ninyo. Ingon ani kadaghan mo minabot dito. Ingon ani kadaghan atong bisita gikan sa malay-balay kalayo ni adto. Nanganhi din ni karon magserbisyo. Pasidaan ako sa inyo daan. Bubuton kay ninyo kini karon basin mo to ilang trabaho dito silang panggubot. Dito mag-abot kit kita ang balaod karon ipatuman ko. Yato Antonio mga hubog, matakas kay sundang ang takas kay sundang ang uban. Ang uban takas kay buhok. Iko una-una ko katanawon ko sila, iko kini sakto ginibagaon karon sa pulong sa Ginoo. Pasidaan gid ako daan sa inyo, matod pa niya ang lato-lang tawo ni magbubutay tingali ni matawanan Nya dili man sa among giadto, serbisyo man. Mao nang nakaingon sa Tiryayang, pag ikaduhang gabi is pagwali nako impanisteryayang bintaha ang imong pagwali karon pastor kay medyo hakap-hakap dili atong primero pastor, bukat kaayo to pastor. Nga naman, unsay ingon ni Apostol Pablo, alaot ako kung dili ko iwali ang mapulong sa Dios. Dili ko tagag pasidaan ang mga tao. Unsay ingon sa Malakias 3:18, kung ang taong daotan mamatay siyang kasalanan ug ikaw wala magpasidaan ngadto kaniya. Dili ni basta-basta. Mauman ang pulong sa Ginoo dayag alang sa mata ko sa basagay ang pulong sa Ginoo. Malakias 3 Ezekiel 3:18. Ezekiel 3:18. Sige. Sa diya nga ako moingon sa taong dautan. Sa pagkamatuod ikaw mamatay. O ikaw wala maghatag kaniya o pagpasidaan ni magsupi sa pagpadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang daran. Amen. Aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang mga tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan. Praise the Lord. Apan ang iyang dugo pagapaningon ko diha sa imong kamot. Dili ni basta-basta. Kinsa di ay dilibot pasabot. Alagad kas Ginoo kina. Pero kung kana nga tao wala ka magpasidaan,
ang iyang dugo panilngon sa imong kamot. Amen. Gikatubang mo na wala mo pawalihi. Mamandili pwede ang Kristohanong tulog-tulog na lang. Matod pa ni Sir Carl sa una, palakpak kamot simbahan. O niya, awit-awit, pero ang pagwali, gibiyaan na, dili nagawali Kristohanon, di nagapanlakaw. Matod pa sa pulong sa Dios, unsay giingon? Sa pulong sa Ginoo ang tanang mga lungsod o mga balangay gisuroy ni Jesus nga nagpanudlo sulod sa ilang mga sinagoga o nagwali sa maing balita may tungod sa gingarian o nag-ayos sa tanang mga sakit o kaluyahon o sa pagkakita niya sa panon sa katawhan na luoy siya kanila kay sila nangalibog o na nagsubo sama sa mga karnero nga mga walay magbalantay. Unya miingon siya sa iyang mga tinunan, daghan untang anihon, apan dyutay ra ang mga mamumuo. Daghan ang walihanan, pero gamay ra kayo ang gawali. Praise the Lord. Kung dunay nagwali, suportara nato. Amen. Buhato nato, kita mo'y umakagdi. Diba? Kita ng mga alagad sa Ginoo. Daghan ang anihon, apan dyutay ra ang mga mamumuo. Busa pangamuyo kamo sa Ginoo sa anihon nga makapadala unta siyang mga mamumuo ngadto sa iyang mga anihon. Muni diri mo gahom ang here I am. Lord, ani ako. Kang kinsa man muadto tungod og alang sa Ginoo. Nining atong nagakainapos nga kapanahonan karon dili na ni basta-basta. Gamay na lang kaayo ang panahon kita ang gihulat sa Dios. Humana niya ang iyang pagbuhat. Nagpamatod ang pulong sa Ginoo nga naluoy siya pag-ayos panon sa katawhan. Kinsa yang kaluyan? Dili man kita katong mga taong wala masuginlis maing balita. Siya mo'y naluoy siya ngadto kanila. Kaya nga nung maluyan man tas Ginoo maluwas man ta. Kita man ang manununod. Amen. Sa malas itong ibasa ka ganina. Mga manununod kang Kristo. Nagpasabot kita ang gasubuon sa Diyos para kanila. Amen. Kinahanglan magabuhat ka. Ikaw nga pastor o alagad sa Ginoo, ikaw mo'y magadasig, magwalita. Praise the Lord. Amen. Gamay na lang ang ka-amen. Hallelujah. Kinahanglan magwali ka. Kung ikaw kapagamit man diri sa palpito sulod simbahan, magpagamit ka usab dito. Sa dito sa gawas. Dito sa saktong walihanan. Praise the Lord. Hallelujah. Kung dili ka man makawali diri sa palpit o dito sa gawas, uban ta. Dito ta magwali, pero daghan na walihanan. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo Juan, Kapitulo 15, versikulo 16, dili ka mo mo'y nagpili ka nako. Kung dili ako ang nagpili ka ninyo, o nagtudlo, aron, managpanlakaw, kung basagan niyang Biblia. Kamo wala magpili ka nako, hinuno ako mao ang nagpili kaninyo. Og nagtudlo kaninyo aron sa managpanglakaw kamo, og managpamunga, og managlungtad ang inyong bunga aron nga pinaagi sa akong ngalan. Igahatag kaninyo sa amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Tungod kay kita mga manununod man sa saad sa Dios, manununod man kang Jesus Christ, mo ni samtang nagapaabot kita sa Ginoo. Dili kamo mo'y nagpili kanako, hinuno ako mo'y nagpili kaninyo, nagtudlo kaninyo. Hilabihan. Mao ni nagpamatod ang pulong sa Ginoo. Nga importante nga mulihok kita karon. Matod pas pulong sa Ginoo. Kinanglang tuyon mong imong kamot, Lord, ani ako. Nya dili sa ako. Mo nang testimony sa tuig sa una. Pag nakakita og milagro, pastor, bisan asa ka mo adto, muuban ako. Naay milagro. Nadabi bro, sa bulra ba sunod na mong atuan, ay layo-layo sad na pastor. Bisan asa ka mo adto, muuban ako. Pero pag ngalan sa bul, ay layo-layo rasad na.